Man sa bagyong audit, nagpost ko sa Facebook o picture nako uban sa among pamilya dito sa Ubay. Kabalo naman tingani mo no, nga ang Ubay usa sa pinakagrabi nga naigo sa bagyo. Ako na yung gibutangan o caption ang maong hulagway nagkanayon, i e family United in love, faith and hope can hardly be shaken even with a strong typhoon. Ang pamilya nga nahiusa sa pagtuo, paglaom ug paghigugma dili dali matarog bisan sa bagyo nga makusog. Amen. Wala na ko ipasabot mga igsoon nga wala mi maunsa ang among balay na tangtang ang atok. Pero ang akong gipasabot, wala maunsa ang among panimalay. Ini ang pamilya ba? And that I believe is the more important thing. Ang bagyo dili lang natural calamity sama sa bagyong Odette. Kundi apilosab ang mga problema ug hagit sa kinabuhi. Sama sa sakit, aksidente, kamatayon sa usak kaminahal, pagkawala sa negosyo o trabaho, o uban pa. Adunay bagyo nga igo lang ang kakusgon apan usahay sa makusog nga bagyo kita hadlaon. Kung kulang ta sa suporta, ilabina sa pamilya, dali rata matumba. Dili ba? Ang pamilya, importante kaayo, ila binagyod panahon sa kasakit o kalisod. Apan kon doon natay kahiusahan sa pamilya, ang mga problema atong makaya. Kung wala ta magkahiusa diya sa pamilya, bisang gamay nga problema, madugangan pa Tinuod, dili. Labing tinuura. Sa unang Domingo, human sa Pasko, atong gisaulog, kining pangilin sa Sagrada Pamilya ni Jose, Maria ug Jesus. Sila ang modelo sa usa ka pamilya nga nagkahiusa sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ang mga pagbasa nato mga igsuon karon Domingo nagtudlo nato og tuloka mga danong elemento sa usakas kristuhanon o sagrado nga pamilya. Ato ning sabton, ugsundun og maayo, aron nga walay bisan unsa nga matang sa bagyo nga makatandog nato. Okay? Una, ang usa ka pamilya kinahanglan nga magampo ug musimba sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Sa panahon ni Jesus, ang mga relihiyosong kalihukan sama sa pangilin sa pagsaylo nga sa sa ebanghelyo karon, mao'y pamaagi sa mga tao sa pagpadayag sa ilang dako nga panginahanglan og Dios. Ang ebanghelyo nagsaysay nga kining pamilya ni Jose, Maria ug ni Jesus sama sa kasagarang pamilya sa Israel. mag sa sinagoga magatuan, meaning regularly they do it. Aron magampo ug musimba sa Diyos. Nasabta nila ba na kung wala ang Diyos sa ilang kinabuhi, wala sila'y mahimo. Mga igsoon, usa kadakong obligasyon sa mga ginikanan ang pagtudlo sa mga anak, ilabina sa mga butang na adunay kalabutan sa Diyos kamu mga ginikanan diha sa bambabo sa mabamo ni Maria og ni Jose inyo bang dalhon ang inyong mga anak ngadto sa Dios hinaot paunta kamong mga ginikanan mao'y unang magsasangyaw unang katikista sa inyong mga anak kamo ang angayan nga maguna sa pagampo diha sa panimalay matag adlaw o sa pagsimba ilabi sa mga adlaw nga domingo o piyesta nga iglilihi. Ikaduha mga igsoon, diya sa usa ka pamilya kinahanglan adunay pagtinahuray, paghigugmaay o pagsinabtanay sa usag usa Naminaw mo ni San Pablo, nagkanayon siya, mga asawa, oh, paminaw mo mga asawa ha, Sunda ug tahura ang inyong bana. Kay maukini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga kristohanon. Murag makita na ako ang mga pahiyom sa mga bana, oh. Kay narabay mga asawa nga di, mo sunod. Hmm? Sunda ninyo ug tahura ang inyong bana. matud pa ni San Pablo, nga sa mga bana ha, paminaw mo, ayaw kadako ang inyong ulo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa sama sa paghigugma ni Kristo sa simbahan. Wow! Bugat kayo na, mga bana ng katungdanan. Because we know how Jesus love His church. Nagpakamatay siya para sa iyang simbahan. O kamo mga bana, anda ba ma mo magpakamatay sa inyong mga asawa? Now, tubagagin na ninyo sa mga gihalad ni Kristo ang yang tibuo kinabuhi sa simbahan, ang mga bana usab kinahanglan maghalad sa ilang tibuo kinabuhi para sa kaayuhan sa ilang pamilya. Mga igsuon, ang gugma o respeto na ihatag sa magtiayon sa usag-usa maka-inspire sa mga anak. Kasagaran sa mga kabataan nga nagdako sa pamilya nga malinawon o mahigugmaon, Mahimo nga mga maayong tao ug mulampos sa ilang kinabuhi. Samtang sila nga nagtubo sa pamilya nga gubot ug awayon, malagmit mahimong problemado ug dili magmalampuson. Daby taw anak nga lalaki ba. Nakita niya ang tatay ininipis magbuhok. Nangutan na sa ano nga imong buhok ninipis man? Unya, mitubag ang amahan. Basta badlungon ang anak, ang mga buhok sa amahan, mataktak. Yang buot, hirita nagyang anak ba? Ang anak, murag na sagmuyo. Pero, namuot siya kay niabot man ag lulo. Ag amahan sa iyang amahan. Sus, namuot siya. Mingon siya, tay, pertigit ni mong badlungon na. Ha? Anong ako badlungon man? Yun siya. Tanawa si Lulu o upaw na kaayo. Oy kamo mga upaw diha ayo mo kasuko ha. Kumidjar baya na. Nabi ta mo ingon bishop, ning nipis lagi imong buhok bishop. Badlungon siguro imong mga pari. Ingon ko, dili baya. Dili man badlungon ako mga pari si Padre Ado Roman. Mga igsuon, ang pagmodelo sa mga ginikanan, importante kaayo. Mo ma may sundon sa mga anak. Dito mi sa ubay ba, gahapon ni Padre Ado, na akong igsuon, akong giingnan, huwag ma man gini mo pandara ang generator. Naman siya generator. Nya, mingon siya, maikog ko ba? Uy, ti ubay, ako rin mag-generator, magsiga-siga niya, akong masilingan, huwag suga. Natandog mo ko niya ba? Nasa'y pagbati ba? Unya, si Padre Ado, nagsulti na nga, Monsieur, dito ako iksoon. Mingon siya na hinumdumanggut siya ni atong bagyo po nga milabay nga kusog dito sa ubay. Daghan sa kay nga guba. Unya, ag siya, ni uli sa ubay, niya, nagdala sa iyang jeep nga magsusuroy. Gibadlong dahi siya sa akong mama. Giingnan siya nga ganahan ulit ka magsulisuloy sa imong jeep o niya, ang mga tao naglisod. That thing, that's him. Nakaamgos siya ba? Hangtod garon, dili siya makaako pag hayahayahay -hay samtang ang uban naglisod. Maginikanan, kasabot mo sa punto nako. Ang ato bitaw itudlo sa ato mga anak, di nila malimtan. Labinagyot kong nindot nga, binuhatan. Kamo mga anak, paminaw mo ha. Ang inyo maginikanan, maningkamot man pagtudlo ninyo, busa angay sa mubalos mo nila. Paminaw mo sa giingo ni San Pablo, pinaagi sa pagtahod sa mga ginikanan, ang mga anak makapahimuot sa Diyos. Colossians 3 verse 20 by honoring your parents, you make God happy. Unya ang libro ni Sirak, diya sa unang pagbasa karon, nag-ingon nga kadtong mutahod sa maginikanan, makadawat og ganti ug mapasaylo ang ilang mga sala. Sirak 3 verses 3 to 6. Please don't forget that. Mga anak, can you imagine? ang inyong mga sala mapasaylo sa Ginoo kung tahuro ninyo ang inyong mga ginikanan. Wa ba mo ingon ang Ginoo ha nga kung tahuro ninyo ang inyong buotan na ginikanan? Wa, why adjective ginikanan? Nga pag unsa nga mata nga ginikanan kana tahura sila because they are your parents. Mga ginikanan, please ha. Sa pagbadlong ninyo sa inyong mga anak, sundan ninyo si Jose ug Maria. Kung sa may inyong nadungog, sa dihang nagkabuang sila pangita sa ilang anak na si Jesus, anak, nganong gibuhat man mi, ni mo na mo. Wala biya ni maning ka ha? Nangutana lang, anak, nganong gibuhat man ni, ni mo na mo. Nabalak ka baya mi pag-ayo nga nangita ka ni mo. kasagaran ang maalam-alamon nga pagpasabot maoy maghulma o maayong konsensya sa atong mga anak. Sa kadapusan, mga igsoon, ang mga sakop sa pamilya, kinahanglan nga magpinasayluay ba sa ilang mga sayop? Si San Pablo, nagdasig nato nagingon, kinahanglan ang pamilya maghupot o mga hiyas sa pagkamanggiluluyon, pagkamaygugmaon, pagka pagkamaaghop, pagka pagka o pagka mapailubon. Kini mga hiyas, kinahanglan nato nga magpasensya ug magpasaylo sa usag usa Kung asu, kung ang usa dunay kasuko sa lain niya ang ihemplo ni Hesus nga mohatag og pasaylo ngadto sa malas na laypon. Colossians 3 verse 13. Mga igsuon, makasubo baya palandungon nga sa daghang mga pamilya karon ang panagbingkil mawinahimong problema. Imbis mahiusa, nagkabahin-bahin, magdinautay, maglinibakay. Unsay sinugdanan sa away. Lain-lain man. Pero kasagaran, kwarta og kabtangan. Sus. Doon ay ginikanan, miingon ako, Bishop, sa pubre pa mi, malinawon mi. Karon na dato na mi, away na mi How sad. Kining pangilin sa sagrado nga pamilya ni Jose Maria o Jesus, magpahimang noon atong tanan. Nga ang tinuod niya kalipay, mahuptan lamang sa pamilya kung anaa ang panagsuod o paghigugma. Mao nga kung doon namang ganit tayo panagbingkil, Dinasig kita nga muuna sa pagtunol sa kamot sa pagpagigiuli. Ang maayong relasyon sa usag-usa diya sa pamilya mas mahinungdanon pa kaayo kaysa daghang mga butang ning kalibutan. Nabitaw nag-ingon, "One can buy a big mansion, but not a happy home." <coughs> "One can buy a big house, but not a happy family." How true. Arun makapuyo og dako nindot nga balay kwarta ray gikinahanglan. Apan aron makapuyo og malipayong panimalay, kinahanglan ang paghigugma ay ug ang pagsimba sa Dios kanunay. Amen.